Okay, maing mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Cases on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 26 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2025. Ay ano kaluoy Ginoo mahigala. Birthday na ko ron. Ikuan ako mahigala 66. 66 years old na ko, 66. Kalois Ginoo may higala mo wala pa man po ko mga gibati gyud nga grabe. Na may panalagsang medyo may mga ul o kana ba may pagka kana bang og sa ato pa na ngut ngut usahay ning ato ang kuto-kuto ingani ana usahay mo lipong putagamay. No, sahay medyo sakit-sakit po na itong labad-labad po na itong ulo, pero mawala po mampon. Sa ato pa, pwede pa. No, yun yan. Murag mo, usakuan pa na, sa pinulungan pa na namos manhuyod, murag mo ul po gamay ng atong ulo ba? Yun yan, no. So, muna nga, kumbate ra yun, no, wala ra na problema, no? Okay, no, unya, ang samantarong adlaw, pizza 26, no, July 26, dungan mig birthday ni Kwan. Akong classmate si Father Tonton Arnaiz, pero manghud ako ni siya og duha ka tuig, no. Mo kuan ko nag-senior nako, siya wala pa. Pero karon senior na pud siya, no. Ingon niya na, no. Nahala, no. Unya ato day nga timbayaon usab og maayong mudto ang atong talahorong obispo, no, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apod nga kining igsuon nga mga kaparian Lukop Kabisayan ug bilang ako day nga timbayaon og may mudto si Father Obing Masyon, akong classmate, si Father Tonton Arnaiz ug si Padre Dami Hiramis. Yang ako po mga akong mga parenting pare, no, do na ko parenting pare nga Monsignor na ron, no, si Monsignor Christian Durango. Na usa nako kaparente to adito sa kining kuan sa kining California o sa tong lugar Canada man siguro, Canada, no, sa Winnipeg, Canada. Yan pag mabutang itong pagumangkon si Father kining John Rick Abordo, Academia Abordo na siya. Nala, no, may mudto na kanaton tanan mga kaigsunan na to sa ko na ginaingon happy birthday rin ako. May ni-greet na ako na lang mo greet sa akong kaugalingon, happy birthday to me. Anay ni-greet. Ay, ganyan kadlawon, hapon din tao ay nagmanyanita. Pagkataon-taon, pagkabuntag na ay nagmanyanita, pagkataon-taon na ay nagmanya. Nagmanya. Kabalo mo kung si manya, sa amos man hoyod ka ng manya, mura ba og nag-usdak ba ano na siya na nagmanya ba anyway parayon kita mahigala, no, sa ako nang ginaingon birthday na ko ron unya ang atong saint of the day karon July 26 secondary sa atong listahan duha kini sila si kining Blessed William Ward o si Kwan si San Joaquin ug si Santa Ana, no, Saint Anne and Saint Joaquin, mga ginikanan ni Mama Mary, no. Pero ang na-address akong listahan si Blessed William Ward, no, natawo kini si Blessed William Ward ni adto 1641, taga England kini siya. Unya converted to Catholicism. When he journeyed to Spain, ordained at the age of 40, and returned to London, secretly ministering to Catholic population. Holy priest with a special love for the poor. Nadakpan kini siya, arrested and martyred on July 15,
1641 with words, Jesus, Jesus, receive my soul. No, yan, no, ngilingig po ni si Blessed William Ward, no, pare ni siya. Nya kaya ano tong higayon na mahigala, no, ang England medyo nibulag na sa Catholicism. Doon na sila ilang kaugalingon nga relihiyon kining gitawag nato sa English og Anglicanism. No, kini bang kining relihiyon nga gitukod ni gitukod ni King Henry VIII kay katong ang istorya gud ana mahigala. Kini si King Henry VIII minyo ni siya si kining Queen Catherine of Aragon, no, karon gusto siyang makigdiborsyo, no, kay iyang ilisan ang iyang asawa nga si Queen Catherine of Aragon, nga iyang ilisan sa murag ordinaryo gong babae si Anne Boleyn, no, nya kay wala man mosugot ang simbahan, ang mga obispo muna nga ilang nibulag na lang, naghimo na lang sa ilahang relihiyon kining Anglicanism nga pwede na nga naay diborsyo. Kaya ang sa Katoliko hangtod karon wala man gyud diborsyo, dili man gina-allowed ang divorce. Gani diya sa Amerika kung pananglitan og divorce husband ka nga nana kay lain nga gikaipon, di ka pakalawaton. Muna ilahang style dito. Pero sa ilaha okay ra, bahala pag divorce ka. Ano? Yung ano, wala rin na problema. Pero sa ato, sa Catholicism, di na pwede. So, muna nga, kini si William Ward, usa kini siya converted to Catholicism. Siguro na Anglican po ni siya, but converted to Catholicism. Bunya, nahimo siyang masakapari. And then, niadto siya sa Spain. Then, pagbalik niya, siya mao'y nag-atiman sa mga Katoliko, no? Hatag og mga sakramento. Pero nadakpan man siya, muna gipatay siya, gimartir. Unya, matud pa, sa dayon niyang kamatay, murag City Palabras, tingon siya nga, Jesus, Jesus, dawata ang akong kalang. Kabaton gito. Wala gito no doubt about that, no? Nala, no? Padayon ta, kumusta naman dahil sila? So, kumusta naman ka, Pritchie, no? Si Pritchie, ang ako ni Pritchie Umbak, ako ning partner o sablin ha sa kining DYWC siya mauitig palusot sa ako ang mga programa mahigala, no, si Inday Pritchie Umbak, no, kuha na po ni sis kan kining og sa ato pa na og kining bitirana na po ni bitirana na po ni sa pangradyo si kuan pila na ni katuig Pritch, pila na kakatuig sa radyo Pritch. Sobra naman yung mga 15 katuig na dagay ka Pritch, no? Muna nga og naminyo pa ni si Pritch na ana ni ang kamugulangang anak ini murag naminyo na. Naana ni Apo. Pritch, kumusta na des Pritch ako, Pritch Ubat, no? Pero ano tamang higala sa kining CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Bishop Elias Ayuban sa Cubao miduyog sa kagulanan sa pamilya sa mga namatay nga estudyante tungod sa kalit nga pagbaha. No, nasayran nga may bisita si Bishop Ayuban sa National Shrine of Our Lady of Mount Carmel sa Quezon City ug didto nahimamat niya ang inahan, no, sa usa ka estudyante sa Cubao nga matud pa naanod sa baha, no, sa kanang usa kuan pa na monsoon, no, na balita manghigala gikan sa Vatican. Pope Leo pays praise by name for Gaza parish strike victim, no, and renews plea for ceasefire. Ito pa si Pope Leo niadto siya didto sa kuan sa kining kuan siya kanang nagampo siya alang sa nanganahimong katubitang mga Katoliko nga simbahan ba, no, katong Mary Immaculate Parish, no, nga diin giatake pud sa mga Israelita, no, wala ba og na kuan ana ba, and then ang nahitabo mao nga duha or tulo ang namatay. So muna nga gikuan kanang giampo gyud siya, no, ni Pope Leo, no. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga pagpangalagan. Abi no ari na ta mahigala sa ay atong kuan, atong ginagmay nga kining ulo istorya. Yan. Abi no, istorya nato mahigala dunay magtiayon
nga na problema sa ilang iring, no, kahilabihang hugawana, no. Inana mo gidang iring, no, sa asar man gina siya pamunayang kalaki. Nya ang nahitabo mga higala, ilang gilabay ang iring, no, nya ang naglabay ang bana, no, gilabay. Nya kanang maglabay kag iring og dili ni mamayong pagkalabay, kanang dili na ba masya ba makatultol nagbalik ning iring mo na nga paglabay gyud sa bana sayo pangbuntag nagbalon gyud siya, no, kay kuan lagi ilabay gyud niya. Maabtang mga tungas adlaw yung ginabaya wa man uli. Pagbalik niya anang mudto nasuko na gud ang asawa kay buntag panigikan. Pagbalik niya, no, nasuko ang asawa ngano mo ka alas 7 pagkapasados buntag ng ligikan niya karon hapit na maalauna. Ingon ang bana nga buanga day ako mo guning gisuong-suong gyud sa kakugnan sa katubuhan ning iringa aron mawala gyud siya ba. Pastilan ako naman oy na apil man punuon ko kawala day. Nalimot naman punuon ko asa ko moagi. Nya imong gibali ang imong kuan. Imong t-shirt, gibali na ko hasta brief, gibali na ako. Nya wa jud kagatultol wala. Muna nga pasalamat ra gyud ta ining iringa. Idala din mo balik ang iring sa akong gidala day kay pagkabantay na ako nga nawala ko, gibuhian na lang na ako ang iring. Ug nagsunod-sunod na lang ko sa iring, may gani kay nakatultol ang iring pauli. Sumuba, may ingon ang asawa, sus Ginoo, wa pa makatultol day, wa jud ko mauli ron. Muna nga sukad karon day dili na lang ginato ilabay ning iring, balang gawan kayo kay makatabang na po din ni. Okay no? So what is the moral lesson of the story? No, nga bisan unsa kaubos sa imong pananaw ang usa ka butang, ang usa ka tawo o hayop, moabot gyud panahon nga makatabang rin nimo. No, nya mo na no, munay pagtulunan ni Kristo. No nga matud pa diya kana bitang pareho sa liso sa mustasa ba. No, wala naman na. Nga sa kagamay sa iyahang sa kagamay niya nang maong liso apan kun imo ka nang imo ka nang itanom imong itisuk, no, mutubo lambo ka na ug mamahimo nga dakong kahoy sumao pud na, no, sa atong istorya kabahin so sa kairing, no, nga so sa kairing nga nahimo nga kining gitawag og bayani. Ayan, no. Na muna atong istorya karon dili na kay tas kay maalang-alangan manoon ko. So ari na sa atong topic, no. Kinsa ganito si Jesus alang kanatong mga Katoliko, no? For Catholics, Jesus is the Son of God. The number one, review na gamay. Number two, the second person of the Holy Trinity who became human to save humanity. Nga sa ato pa, si Kristo di ay, no, ikaduha nga persona sa Espiritu Santo. No? Ikaduha siya nga persona. Unya, sa iyahang pagkaikaduha nga persona, no, matud pa, ato ka nang mabasa, no? Ato ka nang mabasa sa, kung atong basahon sa Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19, no, gihiskutan gyud ang anak, ang kining second person in one God, no? We were baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nga kining and of the Son, of course, si Jesus na ni. No? Sa ato pa kita mga Katoliko, mituog yun nga si Kristo, no, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ikaduhang persona sa usa ka Dios. No, kitulo man ata persona sa usa ka Dios, no? No, ikaduhang persona. So kita na nahimo kitang membro sa katawhan sa Dios, pinaagi, no, pinaagi sa ato ang pagkalambigit sa Santissima Trinidad sa diha nga nabunyagan kita, no, kay ang pagbunyag nato pagbubuo gyud sa pari sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Of course kanang sa ngalan sa Amahan ang atong langitong Amahana, no, dayong sa ngalan sa Anak, of course si Kuana kini ang atong Ginoong Jesucristo, and then the Holy Spirit, no. So for us Catholics, Jesus as a second Savior of the Holy Trinity is our Savior, no. Alang kanatong mga Katoliko, si Jesus isip, no, isip ikaduhang persona sa usa ka Dios, mao ang atong manluluwas. Kaya ang una nga persona
ang atong Dios Amahan mao na ang magbubuhat, no, magbubuhat nato, no. Unya ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 17. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagsilot, kung dili aron sa pagluwas niini. Sa ato pa, si Kristo may-ari sa kalibutan, the second person of the Holy Trinity, may-ari sa kalibutan aron kita luwason. Ngayon sa man kita pagluwas, muna pangunta na din na, no? Si Kristo miluwas ka nato primeramente pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, no? Gitubos man ta niya, no? Gitubos kita niya. So muna nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, iya kitang gitubos ug naluwas kita. Pero sa diha nga wala na si Kristo, no? Padayon kita niya nga giluwas, pinaagi sa unsa man, pinaagi sa mga sakramento. Unsa ganito mga sakramento? Sakramento sa bunyag, kumpirma, kumpisal, kasal, misa, orden sa pagkapari ug hilog. Sa ato balik ko na, si Kristo ang ikaduhang persona sa usa ka Dios. Unya secondary sa atong mabasa sa kining Juan kapitulo 3 bersikulo 17. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagsilot, kung dili aron sa pagluwas. Kasi ato pa nianhi di si Kristo, no, gianhi si Kristo aron pagluwas ka nato. Sa ato pa ang iyang yung tuyo mo kitang luwason. Nya primeramente gyud nga makaingon kita nga giluwas kita ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, no. Unya ikaduha, kay wala naman lagi si Kristo to naman sa langit, padayon kita niyang giluwas pinaagi sa mga sakramento, no, muna, no, nga pinaagi sa kining mga sakramento. Kaya ang sakramento lagi mao man na, no, sana a concrete symbol instituted by Christ, no, makitang timaan nga gitukod ni Kristo aron kita mabalaan in order to give sanctifying grace, in order to convey sanctifying grace, no, a concrete sign instituted by Christ in order to give grace. Ato pa ang kuan di ay ang mga sakramento maoy mga pamaagi nga diin kita mamahimong balaan, no, balaan muna nga ang number 1 sacrament is bunyag, number 2 kumpirma, number 3 kumpisal, number 4 kasal, number 5 santos nga misa, dayong orden sa pagkapari ikaunom, dayong ikapito hilog. No, sa ato pa kuan gyud kita sa atong Ginoong Jesucristo nga magpakabalaan gyud kita niya. Usa sa makapabalaan kanato mao gyud ang mga sakramento. Muna nga katong mga walay bunyag magpabunyag na, katong mga walay kumpirma magpakumpirma na, katong walay mga kumpisal mangumpisal na, katong mga walay kasal magpakasal na, katong mga walay simba, no, katong mga walay simba magmusimba na. O diya katong gustong magpari lang sulod na seminaryo, no, aron nga kanang dunay mo administer sa mga sacraments kanto sa mga tao. Nakatong imong apuhan nga medyo luya na kayo tungod siyang sakit, panahon na usab nga imo na siyang pahilugan, no, klaro. Pero para sa mana aron kita mamahimong balaan kay mao man ay tuyo ni Kristo, no. Sa 1 Peter chapter 1 verse 16 kanayon man ang kasulatan nag-ingon, magpakabalaan kamo kaya ako ang inyong Dios balaan usab. Unya sa Leviticus kapitulo 19 bersikulo 2, sultihi ang tibuok Israel, pagpakabalaan kamo kaya ako ang Ginoo nga inyong Dios balaan man. O sa ato pa magpakabalaan gyud ta nya, usadaan sa makapabalaan kanato maon lagi kining kuan kana mga sakramento, no, mga sakramento, no, invisible a visible sign, no, a visible sign, makita ba, a visible sign instituted by Christ in order to give grace, no, nga mao'y makapabalaan kanato, no. Sa naman sa akong ginaingon alang na adtong mga walay bunyag nahala pa bunyagi na, alang na adtong mga walay kumpirma bakumpirmahin na, alang na adtong walay kumpisal mangumpisal na, alang na adtong walay kasal magpakasal na,
alang na itong mga walang simba. Simba na. Ayun niya no? Kanya orden sa pagkapari o hilom. Okay, klaro? No? Sige. So, din nila sa kita kutob ha. Nya ako lang dahil gihapon. Ako dahil nga timbayaon og may mudto dahil no? Ang atong talahorong obispo. O Bishop-elect. No? Si Bishop-elect Glenn Corsiga. Hapit na yun, Bishop, no? Bishop-elect, no? Hapit na yun mong senyor, no? Nga imo na yun nga dawaton ang imuhang episcopal ordination. Karon ba yung Lunes mahigalang maabot, no? July 28, July 29, dili ang Lunes. July 28, daghan magumikalihukan sa July 28. Yung pagka July 29 mo na, no? So, nindot kayo mahigal. Pasalamaton tagdako, no? Nga no na nagitay atuag yun nga kining obispo nga lumad yun nga taga Negros Oriental, taga Pamplona, Negros Oriental. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.